Mayong adlaw nga Sabado, mga higala, ani anapod ko aron ihatod kaninyo ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Atong tan-awon ang maayong balita dito sa Negros Oriental. Nigahin og 2.1 million pesos nga pondo ang kagamhanan sa Dumaguete City alang sa pag-apod-apod og masustansyang kalanon sa mga bata ug mga inahan. Subay sa Dietary Supplementation Program sa City Nutrition Council, hatagan og preskong gatas, init na pagkaon, mga vitamin-rich food sama sa Nutriban ug bitamina ang mga bata ug mga lactating mother sa kada barangay. Giaprobahan sab ni Mayor Felipe Remolyo ang pagpalit og karne, utanon, fortified rice porridge, fresh milk ug fortified and vitamin-rich food gikan sa Nutrition Center of the Philippines na maoy ihatag sa mga benepisyaryo sa maong programa. Mato ni City Nutrition Officer Delia Serion, moabot og 4 ka bulan ang SDP na naglangkob og mga complementary ug supplementary feeding programs. Ang mga barangay nutrition worker ang maoy mokuha sa mga pagkaon dito sa City Nutrition Office. Ang pagluto sa hot meals adto ipahigayon sa mga barangay health center. Human niini ihatod na ang mga pagkaon sa tagsa ka panimalay sa benepisyaryo sa SDP. Ang direktang paghatod sa masustansyang kalanon sa matag panimalay ang nakitang maayong estratehiya sa kagamhanan alang sa pagsugpo sa malnutrisyon. Gikan sa Dumaguete City, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBCV. Ug aniya usab ang maayong balita dito sa Bohol. Popular sa Kabisayan ang sinulog, ang atras abante patuliyok nga sayaw nga gisundog sa kinaiya sa mga sulog. Gipahinungod sa Santo Niño nga patron sa Sugbo, ang sinulog nahimo nga batasan nga sayaw sa mga katawhan nga sa Santo Niño sa ilang pag-ampo mipatyabaw. Apan dinhi sa Bohol adunay sayaw para sa Santo Niño nga halos matabunan na sa commercial nga sinulog nga mao nay gisayaw sa mga bag-ong urog. Sayaw nga ang tiil halos dili na mo gintang sa yuta, ang giok na tingali ang unang version sa moonwalk. Ang paggiok mao ang pagtunob sa inabis nga humay aron matangtang ang linsok. Sa mga lugar nga may humayan, ang hinapnig nga humay tunog-tunuban, samtang ang kamot giisa og ilayag, magkitew kaysa igtatagod magsabwag. Mamatikdan sa sayaw ang lihok sa pagtanom, pagkamot, pag-abis, pagpalid ug paglubok aron may makaon. Sayaw sa mga pagano alang sa mga anito, ang giok pasalamat usab sa naghumayan nga may maayog abot. Apan karon gihimo na atubangan sa Santos nga Niño. Kay sayaw nga kinaraan ug sayaw sa mga tambalan, sa baba ra gyud sa simbahan taman. Sa Cortes Bohol ang giok isayaw duyog sa basaw sa agong ug gimbaw. Ug kinihimuon atubangan sa Santo Niño, dili kadtong Niño nga puwa ang biste. Apan ang Niño Prinsipe Legazpi, Santo Niño nga may espada ug itumon ang biste. Ingon pa nila sa sayaw sa pultahan sa simbahan, kini na ang timailhan nga ang pagano nga katawhan hingpit na nga mitahan sa Kristyanismo nga tinuhuan. Uban kanamo sa sayaw sa giok sa Pistas Cortes karon ng Martes ug lahos na sa lamesa kay siguradong busog sa pista. Gikan diri sa Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Mauusap kini ang maayong balita sa Siquijor. Dako ang kalipay sa 24 kapantawid pamilyang Pilipino program kung 4 Peace sa barangay na po San Juan, Siquijor nga ang buhatan sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD naghatag kanila og hinabang nga capital assistance pinaagi sa Enhanced Support Services Intervention. Ang matag-usa nakadawat og pundo nga 19,956 ug misuma total sa 478,944 ang kinatibukan alang sa nasangpit nga 24 ka 4-piece beneficiaries. Ang maong pundo magsilbi nga ilang startup capital alang sa ilang proyekto nga livelihood and sustainable chicken farming production. Mapasigarbon usab ang grupo sa Napu Egg Production kasi sila mao ang labing unang grupo sa lalawigan sa Siquijor nga nakakuha og capital assistance gikan sa maong programa. Si Raquel Daria ang DSWD 7 Project Development Officer 3 Modified Conditional Cash Transfer Focal Person
May pasabot og mihatag og pahimangno saon paglambo ang proyekto, ingon man ang mga panag-ingnan sa susamang mga proyekto nga milambo usab sa ubang mga dapit. Ang mga benepisyaryo nga gipanguluhan ni Eugene Cabisado, presidente sa maong grupo, nipadayag sa ilang pasalamat ug nang hinaot nga ang proyekto muuswag ug ang tanan magkugi aron kini magbalambuon. Nagpasalamat jud ko ani nga project nga nanay ni abot ni kining kwarta ug among mga kauban nga hinaot unta nga mo asin sa guni kay ako guning ayuhon pag ako may gikuha pagka presidente nila bisag gamay ra kog iniskwelahan. Mura gani kog kahilakon pod pero naningkamot gyud ko para sa akong mga anak, para sa akong mga kauban. Si Michelle Nano, treasurer sa grupo sa Napu Egg Production, nagpasalamat usab uban sa panghinaot na silang tanan magtinabangay sa pag-uswag niini aron silang tanan usab mahimulos sa maong kaayuhan. Magpasalamat ako kay naabot ang project sa amoa nga wala damha. Thank you. Mutabang ko para malambo among project, magtinabangay lang yun. Ang programa sa Enhanced Support Services Intervention nagtumong aron ang mga aktibong benepisyaryo mahimong self-sufficient yung mga individual ug di usab pagpauwahi ang Cebu alang sa ilang maayong balita. Gipangandaman na sa tibuok pwersa sa kapulisan sa Sugbo sa pagpangulo sa Police Regional Office 7 ang pagpahigayon sa Fiesta Senior ug Sinulog Festival karong tuiga. Ang Police Regional Office 7 may patuman og nagadaiyang security preparations sa pagsiguro nga hapsay ug malinawon nga masaulog sa tanan ang giingon nga one of the grandest festival sa nasod. Matud sa PRO 7 anaa sa kinatibuk ang 20,000 ka mga security personnel ang ilang i-deploy aron nga mubantay sa seguridad sa pagpahigayon sa Fiesta Senior ug Sinulog related activities. Kini gisugdan sa pag-send off sa nagunang 5,000 ka mga security personnel nga gilangkuban usab sa PNP, PCG, AFP ug uban pang mga partner agencies. Ang mga security protocols nga ipatuman sa kapulisan naglakip sa pagbutang og mga police assistance desk, pag-check sa mga butang sa manambungay, strict border controls, checkpoints o pagbutang og elevated posts sa mga ruta nga agian sa mga kalihukan. Magpatuman usab ang kapulisan og no-fly zone og plano nga signal jamming atol sa adlaw sa Sinulog. Samtang magpakatab usab og mga police personnel didto sa Devotees City aron masiguro ang seguridad sa mga devotees ug turista nga mamuyo sa maong pasilidad. Ang Devotees City gimugna sa lokal nga kagamhanan aron nga anaay mapuy-an ang mga modangop sa mga kalihukan sa Fiesta Senior ug Sinulog nga nagikan sa laing mga lugar o probinsya. Mipaambit usab ang kapulisan sa ilang security and safety tips sama sa dili pagdala og mga valuable items. Og ang kumpletong listahan niini mamahimong makita sa Facebook page sa Cebu City Police Office ug Police Regional Office 7. Ug mao kato ang mga maayong balita dinhi sa Central Visayas. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uban na punta sunod simana.